kay daw hinay-hinay na nga makab-ot ang hustisya alang sa mga nakalas nga student athletes sa Ateneo nga sila Rene Clert Baterbonia ug Divine Adili. Kini ang komento sa netizen human nga Girekomenda sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa Department of Justice nga ipailawom sa evaluation o preliminary investigation si kanhi Ateneo men's basketball coach Baldwin ug uban pang pulo ka individual nga dunay kalabutan sa pagkamatay sa varsity players niadtong Hunyo 8, 2026. Kini aron mapasakaan og kaso nga Anti-Hazing Act of 2018 ang nalambigit. Ato ang paminawon ang nahimong pamahayag ni Department of the Interior and Local Government kay DILG Secretary John Villagremulya. The CIDG recommends the evaluation, case build-up, and preliminary investigation to the Department of Justice for violation of RA 11053 or the Anti-Hazing Act against respondents who actually planned and participated in the hazing. Sab ang ginganlang respondents nga sama sila Thomas Anthony Baldwin kon Tab kung ilahang head coach, Grant Derns strength and conditioning coach, Cesar Vincent Haveliana Elumba ang strength and conditioning coach, Dean Cesar Castaño ang assistant coach, Sandro Nicolas Romero Soriano assistant coach, Reynaldo Jacinto Jr. assistant coach, Paulo Manuel Masada Adivoso student manager, Andrew Lorenzo Bondoc Salod at student manager John Eric Kiambao Roqueca, ang physical therapist Aris Ramos Ponce, ang utility ug ball boy ngon man si Joel Palmiano Rapa usasab ka ball boy. At ang mga kasama ang dugang kalambuan kalabot sa maong balita. RMN